This is the day nga moadto na kog Bohol. Kailangan ako moadto og Bohol. Dili pwede nga mag-uban mi ni Puyit karon. Iya ija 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 mi og kanang mga lugar nga tuan karon. Siya moadtog Tagum, ako moadtog Bohol. Let's go, agents. Agent Puyit! Pedri! O sa ali diri nagunsa man ka diha? Agent Trey! Nagunsa man ka diha, Agent Puyit? Ay, nakaplasta na, di ba mato ng Bohol? Oh, Ayaw na si pangutana da! Magmotor tag Bohol? Ay, sa kuyog ko si Mua, na unsa man ka? Kabuang nimo, Agent Buyit, eh. Wala ta helmet, wa ko'y lisensya, dili ta pwede magmotor. Naligoro lang ko, Agent Trey, kay ngano, kapila na ko nimo gibiyaan. Ah, Agent Buyit, mabiyaan jud ka karon. Musurkat ako dira o. Ay, galas daw, di ko musugot! Unahan dira 7 ka sapa, 7 ka bukid, Bohol na na. Bahala na, basta importante, mukuyog jud ko si Mua. Dili ni pwede, Agent Buyit. Kailangan magpabilin ka diri. Mao bitaw na plasta ni motor dre kay gandaman na tikadaan. Agent Boy, paminaw. Dili ta pwede magdungan sa Bohol. Una-una, mahal na kayong plite. Ikaduha, magbaktas ra ko. Kapoy kaayo. And Agent Boy, paminaw pa gyud. Kailangan ta magbulag-bulag aron makita nato ang ginatawag ni Madam nga asset. Unya, asa man ni kumaadto ani, Agent Trey? Agent Boyet, diri ra ka sa Tagum City. At tuwa ang mga park, makita nimo ang lalaki nga nagatago-tago anang bata. Dili ko musugot, Agent Trey. Kailangan mukuyog jud ko. Magtutbras na ka? Ay, wala pa. Panutbrasa. Agent Trey, mukuyog ko ba? Mukuyog ko. Dili, Agent Boyet! Dili pwede! Diri na ka, nakoy motor, motor ako, magbaktas na ang manok, ang manok! Paano ni wala? Kuwato na ko, Agent Boyet! Kuyog lagi ko. Balo na ko ni Sakran! Bahala ka dara, diri na ko! Ayaw lagi. Di, magbaktas ako! Kuyog lagi ko. Kuyog ko. Di lagi ko! Di lagi, Agent Boyet! Kuyog lagi ko. Kayo ba? Isa ra ning manok ko, dili ka maigo! Agent Boyet, di lagi ka pwede mo kuyog! Ah, mukuyog lagi ko. Dili lagi ka. Ah, mukuyog lagi ko. Di pwede. Kalayo kayong butuan ba, magbaktas ra ko! Bahala na, basta mukuyog ko. Mukuyog lagi ko. Kuyog ko, Agent Trey. Isugot na, Agent Boyet! Dili lagi ko! Dili, ibili na ta ka sa terminal! Dili na ta ka sa Dili na ta ka sa terminal! Kuyog ko. Agent Boyet, di lagi ka pwede mo balik! Walay kapoy kayo! Layo kayo ng butuan, Agent Boyet! Layo kayo! Bahala ka, Agent Boyet! To! Lisod kayo! Kuyog lagi ko. Layo lagi kayo! Ah, mukuyog ko. Layo kayo! Kuyog ko. Wala lagi ko ng dala nun! Nagsurkat lagi ko kanal! Bahala! Agent Boyet, lisod lagi kaayo lagi. Moagi patag mga balon. Ay, muuban lagi ko sa inyo. Okay, basta bahala ka kapoy ka, Agent Boyet. Bahala ka dara, Agent Boyet. Dili lagi ka pwede mo uban, Agent Boyet. Muuban lagi ko. Kay gusto ko makaatog Bohol. Ba, wala na ganito yung budget nun niya. Isa na itong manukod niya. Musugod ka, way ka nanay. Away problema na. Way kaon-kaon. Basta makakuyog lang ko. Ah, di lagi pwede. Bahala ka Uban na. lagi ko. Di lagi pwede. Uban lagi ko, Agent Trey. Naunsa man ka? Di lagi pwede. Ah, basta ako, muuban lagi ko sa imo. Dili pwede Lisod nga kay wala. mga dalan. O, tanawa. Naguna na ganit ka. Bahala ka na. Kilana ning bataan eh. Naguna-una na ka dira ba? Uban, naguna-una na. Di lagi pwede, Agent Boyet. Dili pwede ba? Hilom ba? Mabuyagan ka kabalo ka malati-lati na diri ah. Tama, tama. Dahil no, sinubuyagan ta. Basta kay muuban ko. Tama yung Agent Boyet. Basta kay kuyog ko sa imo. Ah. Kuyog jud ko. Ano man naman eh. Ay, ay makita sa paingon nimo. Tama man eh. Kalindra. Kay ka, layo layo pa ba itong Bohol? Suga ba ani nga? Pagdali na ba? Episode. Agent Boyet, hulat. Agent Boyet, okay ra ni Dragian, Agent Ay, Boyet. hindi kay kramot na. Bohol ingon nimo. Karon, di na to makita ron. Pandamay ning bataan eh. Lalo maguro dara, Agent Boyet. Ay, lalo. Agent Boyet. Lalo na kay Agent Boyet. Asa naman kay Agent Boyet? Teka, Agent Boyet, ulit ako. Pandamay, Agent Boyet. Uy, lisuda ni Agent Boyet, uy. Wah! Grabe. Daro ni Busay. Gani. Ah, kunya unsa may buhaton nato ani? Tamis ang tubig. Sa tambis. Parat magani. Pero ngano parat man ni Agent Boyet nga sapa man eh? Pataka man ka. Nga dira sa unahan, dagat na, maong parat. Oh, tara gunitin na. Tara na. Aray. Agat sa unahan. Pagdali na diri diri. Gaya gud nimo. Eh. Kadela, Agent Boyet. Parat yun eh. Di. Nagunsa ka diri. Ihi ka diri. Kalas go pa ka ron pangihi. Ang tuwa na rin, ilong ang ihi. Agent Boy, asar man ka? Naguna na si Agent Boyet. Bahala ka dra, Agent Boyet. Kailangan ako ra sa moto sa Bohol. Kay gamay ra kayong budget. Bye-bye, Agent Boyet. Bye-bye. Ato na ko. Ya! Agent Ray, bandamay! Iyaan ako kanimo!